and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Unsa ka na, Sindo? Dako na ko tay. Doon na na'y kabuot. O gusto na si dad. Ang gipangandoy ko na lang tay. Gaunta. Makaplagan ko na ang babae. Gamamahimo kong kapika sa kinabuhi. Sindo? Busugan ako, oy. Salamat, Lola Edad, sa lami ang pagkaon. Nga gianda mo para ka na mo, ha? Why sa pa yan, Sir Jimmy? BFF, ngano ko, uy. Nigunit ka mong maayo sa kong bukton. BFF, my gosh. Nanimbawt mo na akong balibos kinatawaan, uy. Paano mo nasabi, ha? Paano mo nasabi? Lain mo ko siya kinatawaan. Kadiyot. Kining, pila na ba di edad ni mo, ha? Lola Edad. Nang edad, pila na gali mong edad ng edad? Lupitay-nubi na edad, aning ng edad? Unsa? Unsa? Lubintay no'y bina si Lola Edad. Oh, Uy, baya, dili katuhuan. ay nga nung dili man katuuhan. oh, I see. Dili bungol sa, makadungog, bisag layo kay sa, ha? Di ba? Ha, pero mura yung sulti, mura lang siya nasdool. Pero layo rin kay siya, anak. Bitaw Gamanan mo. ni siya. Pero, tinuod ka nga, 99 years old na si Lola Edad? Uy, sa tinuod, oy. Mao ba? Oh, O kahimso pa niya. Basko. Muralag nag-edad siya 80, ha? Ay, salamat, Sir Jimmy. Ka-weird sa tanak niya, no? Weird yung kaisiyabot lang. Unsa? Ako weird, ha? Weird ka? Ha? Bakit? na, in English pa, o dyan, tinagalog. Nasuko si Lola Edad. Binaktin ro na taon-taon. Ano? Nakadungog pa siya? Hong na ganito na ako? Bisag tuwa ni siya Spikaski. Nakadungog yapon ni siya, di ba, Lola? Ha? Unsa? Okay, awa good. Awa. Naipadig... Weird, yay ko. Naipaduol na siya, oh. Weird. Weird ka na, weird. Pero yun na. Oh. O siya di ay nag-weird. Katawan na, ginit, Lola. Kukuhan mo lang, kanang talagsaon ka ba, ha? Bisan og nag-edad na ka og 99, apan baskog ka pa, ha? Batanon pa. Bulatik siya kada, Sir James. Bulatik may bulatik. Tinuod Sir bitaw. James, oh. Tinuod ang akong insulti. Ay, sige. Dihaon na mo. Kaya may nabako pa ko. Tawa! Kita mo? Nabako pa. Ha? Saan mo na? Salamat, wali ka sabot. Utsay weird. Pasalamat ka. Sir. O sa'yo mo kisulti, sir? Yun na pa, ha? Lagi. Nanuwa pa man mo sod sila si Kadyo. Sa'yo pa nga gibuhat. Dako sa'yo. Teka, Chu. Pasaylo ko tayo nga nakasulti ko sa Mariato. Pero hindi mahimo libungan ko ang akong kaugalingon. Hindi mahimong taguan ko kanimo ang akong ambisyon tayo, Chu. Dili ko gustong magpuyo din ang to-santod. Dili kita. Manoy Simeon. Manoy. Sindo, Sultian ko ni Tatay Kadyo. Og nikasabot ko si mong gibati, Manoy. Sindo na ibaw kagyod. Kamu ni ba ibotoy? So na to higar. Ang atong kababata nag-iisip na itong iso. Kaniyan to sa mga bata pata. Naibawagin mo sa akong ambisyon. Sa akong gustong may tabo sa akong kinabuhi. Nahipawagin mo.
I'm the winner. Tasoy! Huwag yung kumagagukod ni mo, Manoy. Sino? Tanawag ka ng siyudad o nga, makita na to din sa atong nanamutangan. Nindot kayo sa no? Kanindot sa mga sugang at makita. Oh, Manay Simeon. Ninduta, oy. Sindo, dako na to. Gusto ko nga, anak na ko puyo. Unsa? Mao na Sindo, manimpahar ko siyudad. Anak ko manarbaho. Usbon ko ang dagan sa pagkinabuhi. Gusto ko nga, biyaan ko kining dapita. Manay Simeon. Ay naon ko man yan. Nakasakaw kang tatay ka siya. Huwag kapugi nga kung kaparin kong kakarina sa pagsultis tinuod kong gibati, Sindo. Manay Simeon. Kalipay ko nga magkahuman kong college, Sindo. Kalipay ko nga magpuyo sa siyudad. Kalipay ko nga mausap ang dagan sa kong kinabuhi. Gusto ko og karuoy sa kinabuhi. Dili kini ang gusto ko magkinabuhi, Sindo. Dili. Manoy. Pasensya na mo, Sir Jimmy. Wanon mi makatagad ninyog maayo. Okay lang, Sindo. Palihog lang ko sa pag-ingon ni Tatay Kadyo ni mo nga mga tunami, ha? Sir, unsa man atulong mo tuog sa amo, sir? Asa mo tuog, no? Ay, aduna kami tent, ha? Butoy. Ug tuwa na tingali giplastar na sa akong mga sinaligan. Pwede na ko maato sa bahay, sir. Bitaw, pwede na kayo. Ay, meron man doon sa kong nanay puyo dito. Doon sa ilawak dito nga, wala tog. Saman, sino nanay mo? Salamat, Butoy. Hubag But sir. na tent, doon na tent. Okay rami sa tent, ha? Okay, pero gusto mo, sir? Ang nala ko, kaya ang damo to na ako dito ba? Salamat, Butoy. Butoy. Asa pwede Butoy. makagamit og CR? Ako sa ganina pa kung gusto mo gamit sa CR. Dali. Sunod mo na ako. Ato sa amo, dahil limpyo kayo to. Unsa? Indio? Oo. Kining Butoy, layo pa mo tong inyo. Dini sa bahay na lang, ha, CR, kay Dool ra. Pero mas limpyo to amo siya. Tinilaan ko to na ako. Ato mo dito. Ayun ang pagstorya, oy. Tana, kay kabutuhan ng akong pantog. Dali mo, sunod mo na ako. Tuwar dito ang among CR, oh. Wana. Dali. Duhagi mabusoro na itong sindo. Sayang. Paitag ni sindo. Huwag yung kasabot sa akong buti pasabot. Kuyawan ko na niya. Mura og seryoso man sindo kang muana sa akong may love taon. Paitay ni. Sigurado yun siya nga. Siya gipilion ba tuhon kay. Gwapo ni sindo niya. Taas, macho, samtang ako. Never mind. Pero dili ko masyar dili. Butoy. Nausa man ka? Uy, nausa man to. Kalit man lang. Lahom na ang kagabiyon. Apalwa pa ko batiya og duka. Ni aka naman di ay din siya baybayon. Gawin Nag-edad. siya magkadinhi. Nagmata ka pa niya eh. Pahuway na nay. Kadyo, nahibaw ko sa nahitabo. May edad. Mauna ding ako giigon kay limo kadyo. Gaangay mong pagandaman. May edad. Uya karon. Unsya na. Na problema ka na ni Simeon. Nay. Hayaw paabuta kadyo. Nga ang baga, mabahibog kayo. Kinahanglan nga mapawag mo ang baga. Siyam dawa pa kini mabahibog kayo. Kay basin mo sila kini og dili mo nakapugal. Nanay edad. Pasaylo ako tayo ka, Joe. Pero mao ka ng tinuhon. Gusto ko nga usmo ng dagan sa nga kinabuhi. Gusto ko nga dili lang kay mangingista ang akong kinabuhi hangtod-sangtod. Sipion. Dili ko magatuo si mo kipanulti. Dili. Ayaw paabuta kayo. Nga ang baga,
mabahimong kayo. Kinahanglan nga mapahog mo ang baga. Siyam wa pa kini mabahimong kayo. Kay basilog mo sila kini o dili mo nakapungan. Nasayop ka na, edad. Dili ka na may tabo. Dili. Ipanumpa ko. Dili magpalayo si Simeon ka na mo. Dili na, edad. Duka pa, uy. Ako sad. Giduka pagit ko. Unsa man ka ang pinagsultihan nilang daddy o ni Simeon, no? Ha? Salamat kaning imong gihatag, Sir Jimmy. Way sa payan. Sige, ikaw na'y bahala mo pasabot ni tatay ni mo, Kadyo, ha? Di ra ba yun tumudawat kung hatagan, ha? Oo, sir, pero ako matong ako magiging hatagan ni mga dilata nga imported, sir. Dili man ako ang amahan ang imong gihatagan. Nawaton ko ni. Og salamat kaayo. Way sa payan, Simeon. Dali na mo, Moana. Sakay na mo sa pampot, ha? Bangad to na ta. Daddy Jimmy. Wa pa tingali siya ni mata. Hoy. Kitsang imo gilantaw sa bahay nilang... Nahibaw na ko. Si Sandong imo gilantaw, no? Tuog pa tingali to, oy. Taka man lang ka, uy. Tana, uy. Wa pa tingali siya makamata. Natupa. Moana! Oh. Moana! Kadiyot lang. Sando. Ayay, ang Prince Charming. Napaingon din og dunay bit-bit. Moana. Dawatan ni palihog. Unsa man ang niasa sako? Mangga na. Ha? Salamat ini, ha? O, isa pa yan. Ayo-ayo mo sa inyong biyahe, ha? Salamat. Sige, adto na mi. Ako lipasan ining niya. Mangga, paingon sa sikyanan. Bugatra ba ni? Sige. Salamat kaayo, ha? Bye! Tuwa na sila. Uy, sumanoy Simeon. Dolo na ko siya. Manoy! Usap na imong gipasaan. Yata ni Sir Jimmy na ako, mga imported nga mga dilata. Unsa? Manoy Simeon. Tigalig masukos na tayo kadyo. Nga, nidawat ka, ana. Ano masuko man siya nga ako may gihatagan? Di man siya? Manoy Simeon. Nasuko ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!